Subunta guys, welcome back to my channel. Ako na po din si Ate Sil Vlog. Na po share ninyo rong buntaga guys. Nakainom ko, nakalimot ko ba. Nakita mi sa akong ABS. Gapon. Tapos buntag. Kay na may boarding house dito guys sa Igsoon. Mukuhan ko na siya muabang mobalhin o bubarato siya nanganihan dyo siya sa abang 2.5 pa abang sa kwarto nihan dyo siya o pwede ba kuno 2-3 nananghin ko sa gilid sa kwarto sugot na sila 2-3 kuno siya sugot man matunangin siya nga muabang siya sa kuan sa prinsipa sa matong sa pagsin na mas kwarto guys dito kwarto ng Igsoon gusto ni siya isira ang putahan siya ningan ko anong isira nimo so adig sira diba suntukon di ba na okay. Wow, na siguro plano ito o siya buhi pag akong pagwati ni Jang Iaha kaya sa una guys katong nanguya pati siya na tawanan dugay ito na isugot kay kanilagi ay pas trabaho siya inigsuon na bito itong pag-ila siya karon kay niangay murag niangay siguro ito siya na sa una kay dugay lagi ng uyab wa may lain siya uyab kauban ng trabaho kay bawo man ko wala yung uyab si Akura sige panguyab kada adlaw sige pangulitaw gamay mo isang tao mube na mga sinta kay wala laon lagi pagpapa atong pagpuan kana na ay gahapon lagi nagpakuan siya nagpaibid-ibid pero naa siya minsan na siya may anak walo jangan pito jang anak masiguro siya nangapo na gina siya nagbag sila siyang asawa kaya ako no agi jang asawa na napila ang laki pag siya pod nangita pag laing baji na napod siya kaipon pero agi jang kaipon tas buhol ni uli matong nagtuo siguro siya nga among kagahapon nga wa may magbuhag mabuhi pa pero sa dito pa kusgawas sige na siya pangulit na sa messenger pero wa di man ko basta-basta guys di ko basta-basta masugot ngawan laki may sugot ulit tao nga awal sabi sa magminjo kay di madyo na makabungkag ta sa kuwan makabungkag ta sa pamilya sa lain tao madyo na single kay wa problema Inja, mo to, pag ito na kwarto ni sa ate sing isira to may istorya ta wa na kay ang istoryahan uy kay kumana nawa na sa una arang inlaban nimo na inja kad arang dali ara pud ni mong gialidan ni uli ra gani kog buhol adto sa kabuan bakasyon inja pagbalik na diha na si Jebati na nanguli na sila gliti kay litin tong bati karon magpa cute ka na ho uy wa na di na pwede na kay dako daghan na kag sa Ginoo dako na sa Ginoo okay buhi pang dako imong asawa imo nang gialis dad ag katura bang baji nga jahang kabit kay sige ra pa kog satan sa messenger nga wa mi pat manghilabot nila ano di ko ganagi nga na guys na kanap itong laki ng salawahan lauroy madula sa istorya tapos buhat di ka nang kamindion na di pa kahulat ni kasi laglain dyan nagtuo ko agi alilini dyan na ikot ni kagwapa gwapa pa manggod ko
Pero dawa na to lugay ng mga panahon. Ito lagi siya nga. Niangay pa ko niya, wa na. Sa wa man ko kumuangay niya sa una. Wa tamang gani kumugupod niya nga. Kana na ay kuan. Umindi na siya. Kay dauro ihatag gud gusto wa se gusto mobidya ihatag kay aron kay samok di na magukod-ukod kay mabig si Jare Gabriel daghan na pay mas labaw pa kay og sidya pa siguro na ba na nahon dyan ija kung kanang kuan mga bitsidya na putlon din hanggang lubang putun ba putun kay aron mahura man ay mawaan magkalipay sa tao kung putun at putun kay aron magkagam nanay daghan na nahitabo di ba nga putun ang ilaha kay aron di na mo usin habang buhay na noon siya di katilaw langit nun kay na putod na yun siya ka higal amo siya na kauwagan na guys dya salamat sa inyong pagtanaw kay kananay mag-prepare ako kaligo sa tiguan dya antod sa sunod higayon guys salamat sa inyong pagtanaw bye bye God bless you all.